Jeremiah chapter number 18 and verse number 1. The word of the Lord which came to Jeremiah from the Lord, saying, Arise, and go down to the potter's house, and there I will cause thee to hear my words. Then I went down to the potter's house, and behold, he wrought a work on the wheels. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter, so he made it again. Another vessel, as seemed good to the potter to make it. Then the word of the Lord came to me, saying, saying, O house of Israel, cannot I do with you as this potter, saith the Lord? Behold, as the clay is in the potter's hand, so are ye in mine hand, O house of Israel. Bisaya. Ang pulong nga miabot ngadto ni Jeremiah gikan sa Ginoo nga nagaingon, tindog ug lugsong ngadto sa balay sa magkukulon, ug didto ako mopahinabo kanimo sa pagdungog sa akong mga pulong. Murag iyang gisulti go down lugsong kay dakong tsansa ang balay sa magkukulon doo sa suba, doo sa lugar nga naay soft earth. So you go down to the river. That's my opinion. I could be wrong, but it makes sense to me. Kamo nga mabatano, nakasabot sa pulong magkukulon. Nakasabot mo kolonon, ang clay, ang yuta nga maporma sa tao aron maghimo lain-lain klase sa sudlanan gikan sa yuta. It's called clay, or sa Bisaya kolonon. Alright, tindog ug lugson nga sa balay sa magkukulon, ug didto ako mopahinabo kanimo sa pagdungog sa akong mga pulong. Unya ako milugsong nga sa balay sa magkukulon, ug tan-awa siya mihulma sa usa ka buha nganha sa mga ligid. Kamo nakakita sa video sa tao naghimo sa pottery or basin na, do they ever teach that in school here? Night bisang kana dili tudlon sa ang pottery. I think in the States sometime mo tulo sila sa eskwela nga ay wheel o na ay pedal sama sa old sewing machine, o mag-push ka sa pedal aron magtuyok-tuyok ang wheel, flat ang ligid, o gibutang nimo ang clay diya sa tunga gyud. Dayon ang magkukulon, ang potter, magporma niya na gamit ang iyang kamot, magbase ang kamot ug magporma niya na aron maghimo sa lain-laing klase. Dayon magbutang sa iyang tudlo sa sulod ug maghimo nga hawang sa tuwad, hawang sa sulod, and he would form it using the spinning. So on the wheels diha sa mga ligid. Ug ang sudlanan nga iyang gihimo gikan sa kolonon nadaot diha sa kamot sa magkukulon. Mao nga siya mahimo niini pag-usab nga lain sudlanan. Ingon nga daw maayo ngadto sa magkukulon sa paghimo niini. Unya ang pulong sa Ginoo miabot nganhi kanako nga nagiingon, O balay sa Israel, dili ba ako makahimo diha kaninyo? Ingon niini nga magkukulon, nagiingon ang Ginoo. Tan-awa, ingon sa kulonon diha sa kamot sa magkukulon, ingon man kamo diha sa akong kamot, o balay sa Israel. So ang Diyos naghimo sa ilustrasyon dere, said sama nga nadaot ang kolonon diha sa kamot sa magkukulon. He says ang inyong kinabuhi nadaot, dako inyong sala nadaot na kamo. And he says dili ba kamo motugot nga ako magtabang ninyo sama nga ang magkukulon nagtabang. He used it again, he made it again. He's saying dili kamo motugo nga ako trato ninyo sama sa clay diha sa balay sa potter. And look at their answer in verse 12. Nadaot na ang nasod si Israel, napuno sa sala nining panahon na daghang kagubot,
ang mga adlaw mubot kayo og si Nebuchadnezzar mobot og tanaw ang ilang tubag, and they said, there is no hope. God was saying, I can help you. Ako makaayo sa sudlanan nga mao ang sudlanan, di ba? Sa sudlanan nga mao ang imong kinabuhi, nag-feel ka, nadaot na ka, diya sa akong kamot. I can fix you, just like the potter took that damaged clay and fixed it. I can fix you. And the people said, there is no hope. But we will walk after our own devices, and we will everyone do the imagination of his evil heart. Ug sila miingon, walay paglaom. Apan kami mo lakaw sunod sa among kauliong nga mga laraw, ug kami mo buha ang matag usa sa imahinasyon sa iyang dawtang nga kasing-kasing. God said, ako makatabang, they said, dili ka makatabang na mo. Kanap man ang alibay sa daghang tao mag-backslide. Walay paglaom. Nadawat na ko, walay tao makatabang. Ang Diyos dili makatabang. God says, I can help. Walay paglaom. Goal kayo. Pagkaluoy. My message this afternoon, is surrendering to the potter's hand. I don't know if I'm going to preach too much about verse 12. I think we're mostly going to focus on verse 4. Surrendering, nagatugyan, ngato sa kamot sa magkakulon. Surrendering to the potter's hand. Magampo na ta. Ngayon kung makalingkod para sa mensaya karon. Father, would you work in our hearts tonight? Oh God, would you work in the heart of somebody who perhaps is struggling with your will? Would you help us, God, to trust you? Lord, I pray you be with my wife at home, with the children and others who aren't feeling well. Pray, Lord, you bless everyone who's here tonight. Work in hearts. Help us, Lord, to be focused on the truth. I need you, Lord. I love you. Please help me to help the people that you've entrusted to my care. Bless us, Lord, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa mga verse nga atong gibasa karon, nakita na to ang nindo nga picture, nindo nga hulagway sa paagi nga ang Diyos maglihok sa atong mga kinabuhi. Ini nga story, ang Diyos tawag nga to ni Jeremiah ug nagsugo kaniya, he said, mo ato ka, mo lugsong ka nga to sa balay sa magkakulon. Ang shop din, ang potter maghimo sa iyang mga sudlanan aron ibaligya. Ug si Jeremiah ni ato dito sa potter's house. So sa diyang miabot siya, ang potter nag-work na, ug si Jeremiah nagbantay ra. Nagbantay siya, ug samtang kana nga hanas nga magkukulon, nagporma, naghulma sa kulunhon, sa lapok, sa kamaturan. Clay is just mud. Clay is mud and it gets hard. Magahit na ug mahimong waterproof, so nindot para sa mga sudlanan. Clay is just a sticky mud. Ug samtang kana nga hanas nga magkukulon, nagporma ug nagwork ug naghulma niya nga lapok. The Bible says that the clay was marred. That word mar is correctly translated nadaot. If something is marred, it just means it's ruined. It's no longer what it should or could be. Nadaot na. Ang kolonhon, nadaot na diha sa kamot sa magkakulon. Now, murag naidaghang lain hinungdan. Lain-lain nga rason nga base ng kolonhon madaot samtang ang par nagporma. Kung naay gamay nga bato nga wala nakitaan sa par sa sinugdanan, samtang siya nagpanipis kasi nagpanipis sa kolonhon, eventually mo
ang iyang kamot mo kabot mo hikap ni anak nga bato unsa may tabo magisi na nadaot na. You can't just ignore. Dili maka just makabutang lang o pada. No, you ruined it. Base nay pipili ka bato nga naghinungdan sa problema. Base nay bahin sa kolonong nga gahi. Just dili maporma. Basin just lusod. But something caused the clay to be damaged. Naay hinungdan sa pagdaot ni ini nga kalonon. Murag napay daghang laing rason nga mahimo, but I'm not a potter, so I don't know. And I've never studied it because, frankly, I have very clumsy hands and it'd be a waste of time. And have you ever seen my drawing? My pottery would be just as bad. And I've got advice for you. If you don't have a certain ability, learn to laugh at yourself about it. Nga naman di ko kaya. Because God gave all of the gifts that were supposed to be to me by accident. He gave them to Jade, and I hate him. Oh, no. And I'm sure na pay daghang laing rason nga posibilidad nga makahimo sa problema diya sa kolonon. And of course, there's one other possible reason kung naay tao nga naghulma sa kolonon, and that would be the potter made a mistake. But that doesn't really apply to our sermon because ang atong magkukulon walay sayo. His hands have never pushed too hard or too soft. He's never formed it the wrong way. So, kung naay problema sa atong kinabuhi, kabalota nga walay pagduda, kita ang problema, dili ang iyang kahanas. Ang atong Diyos walay sayo. Let's read verse 4, would you please? Jeremiah chapter 18, verse 4. I've just been telling this story. Let's read it now. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter. And I love the next line. So he made it again. Hey boss, punta. Hold on. That would be Jade, diba? Jade? Yes. Great kaayo. I knew it was Jade or JR. So naglaon ko Jade lang. I don't know. Welcome sir, welcome back. Let's read it again. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter. So he made it again. Another vessel as seemed good to the potter to make it. O ang sudlanan nga iyang gihimo gikan sa kolonon nadaot diha sa kamot sa magkukulon, maong nga siya mihimo niini pag-usab. Nga lain sudlanan. Ingon nga daw maayo ngadto sa magkukulon sa paghimo niini. I want you to just notice 4 words. He made it again. Siya mihimo niini pag-usab. That has to be 4 of the most beautiful words in the whole Bible when you realize He's the potter and we're the clay. Sa dihang ang kolonon nadaot diha sa kamot sa magkukulon, He didn't throw the clay away. Wala siya milabay sa kolonon nga nadaot. Naghimo siya niya nga kolonon og lain sudlanan. He made it again. Pila ka kapanahon sa atong Kristohanong kinabuhi nang atong kinabuhi na daot pinaagi sa sala samtang kita naa sa kamot sa magkukulon. Pila ka kapanahon ang atong foolish decisions nakaguba sa perpektong nga plano sa Ginoo para sa atong kinabuhi. Dili maihab. I'm not just talking about what we call the big sins.
we have all messed up God's plan hundreds of times. Yet how many times, pila kapanahon, ang Diyos nagpunit, pick up, sa word punit, nagpunit sa mga buwa nga bahin sa atong kinabuhi ug nagsulti, makagamit yapon ko ni ini na ko'y plano. Aren't you glad God doesn't throw you away when you mess up? Dili ba ka malipay ng Diyos, wala milabay ka nato sa diyang nasayop ta. He made it again. Pagkadako sa kaluoy o grasya sa atong Ginoo. We sing the song in Messiah, si Jesus man ang higalas tao, way sama kaniya. Siya lang kanato ang makabag-o, way sama kaniya. Nasabtan niya ang kagubot nato, sa tanan siya ang mugiya. Si Jesus man ang higalas tao, way sama kaniya. Paminaw ako. Kung mainumdum ka sa mga sayop sa imong miagi, imbis sa saway sa imong kaugalingon, pagpasalamat sa Ginoo para sa iyang kaluoy. Ang imong kinabuhi karon maong resulta sa iyang grasya ug kaluoy ug mas importante na kaysa imong kaugalingon mga sayop. He picked up the pieces and He made you again. Salamat sa Ginoo. Kung kita masayo, kung kita man ang mubungkag sa iyang plano lang sa atong kinabuhi, dili siya mulabay kanato, andam siyang mohimo kanato pag-usab. The Bible says in Romans chapter 5 verse 20, moreover the law entered that the offense might abound, but where sin abounded, grace did much more abound. Dugang pa ang balaod ni sulod arong ang paglapas mo dagaya. Apan hain ang sala mi dagaya, ang grasya mas labaw pa nga mi dagaya. Salamat sa Ginoo, dili gyud siya mulabay kanato. Pero dali kana ang focus gyud sa mensahe karon hapon. For this afternoon, I want to focus on the last line of this verse. Would you look with me at again in verse number 4? And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter. So he made it again, another vessel, look at this line, as seemed good to the potter to make it. O ang sudlan na nga yung gihimo, gikan sa kolonon, na daot, diha sa kamot sa magkukulon, maong nga siya, mihimo ni ini pag-usab, nga laing sudlanan, ingon nga daw maayo ngadto sa magkukulon sa paghimo ni ini. I have a question. Sa diha na daot ang clay, diha sa kamot sa potter, what kind of vessel did this potter make out of the clay? We don't know. All we know is this. Naghimo siya sa sudlanan nga maayo sa iyang kaugalingon hunahuna. May I just point out this afternoon, the potter in this story didn't ask the clay what it wanted to be. Ang magkukulon, wala nangutana sa kulonon, unsay mong ganahan nga ako? I don't want to say that, nga ako mohimo. I don't want to say that I make you to be. I don't know, but you understand. Unsay mong gitunga nga mahimong? How about that? Unsay mong ganahan nga mahimo? He just made the clay into the vessel that he knew would be best.
Nagporma siya sa kolonhon ngadto sa sudlanhan nga siya nahibalo nga maayo alang niyana. Ingon nga daw maayo ngadto sa magkukulon. And what is the picture here? The potter is our God and we are the clay. And the potter never asks the clay's opinion. Kabalo ba ka sa rason na daghang Kristohano nga maglusod sa pagdawa sa kabubuton sa Dios alang sa ilang kinabuhi? Ako makasulti niyo sa rason karon. Nga naman daghang kita. Naay panahon maglusod gyud ta sa pagdawa sa kabubuton sa Dios para sa atong kinabuhi. Ako makasulti nimo sa rason. We want the potter to ask our opinion before he starts working. Ganahan ta ngang magkukulon, mangutana ka nato, unsang atong gihuno-huna, kabayan sa ang plano, sa dali pa siya magsugod. The potter wants to make us into a vessel that he can use. Ang magkukulong ganahan, muhimong ka nato, nga us kasudlanan, nga magamit niya, pero kita ganahan, nga siya mananghid ka nato daan. We want our opinion to be part of the decision-making process. Kita ganahan nga ang atong hunuhuna gi-consider sa potter diha sa iyang paghimo sa decision. But I'd like to say this afternoon, that's not the way it works. Ang atong hunuhuna o atong pagmati kabahin sa kabubuton sa Dios, way labot sa iyang kabubuton. Did that make sense? We want the potter who knows what's best to ask the clay who knows nothing what the clay thinks he should do. No, I can't translate that sentence into Messiah. And the reason for that desire is very simple. Ang rason nga kita magtinguha nga ang potter, mangutana ka nato, mananghid ka nato, mag-consider sa atong hunuhuna, ang rason para niya simple kayo. We don't trust the potter. Dili ta hingpit nga magsalig, or wala ta hingpit nga nagsalig sa magkukulon. Wala ta nagatuo nga siya man ang nahibalo unsay maayo alang sa atong kinabuhi. Nahadlok ta kung ako mutugyan sa tanan ngadto sa Ginoo unsa bayan buhaton sa akong kinabuhi. We are afraid. The reason we struggle with surrendering our will to God is very simply that we are afraid of what the potter will do with our lives. Ang rason nga kita maglusod sa pagtugyan sa atong kabubuton ato sa kabubuton sa Dios. Simply kayo mao kini. Mahadlok ta kung unsay buhaton sa magkukulon diha sa atong kinabuhi. We are afraid because we don't trust Him. We don't trust Him. Basin siya mo sakit na ako. Basin dali siya mo hatag na ko sa akong gusto. Can I ask you a simple question? Have you ever fully surrendered your life to the hands of the potter? Let me explain what I mean by that question. I said, naabayad lao, sugod na bakang, hingpit nga mitugyan sa imong kinabuhi ngadto sa mga kamot sa magkukulon. Pagkadaghan sa Kristohanon,
nga naghula karon, nagahula hangturang Dios magpakita sa iyang tibok kabubuton, sa ilang tibok kinabuhi, aron sila maka-decision kung ganan sila mutugyan o dili. Pero kana dili ang paagi nga ang Dios maglihok sa atwa. You don't surrender. Listen to me very, very carefully. True biblical surrender to the will of God. What does that mean? Listen, you don't surrender to a revealed plan. Sa tayo revealed, ang Diyos nagpakita na nimo sa iyang plano. You don't surrender. In God's true surrender, you don't surrender to a revealed plan. You surrender to the potter's hand. Dili ka ang tinuod nga pagtugyan nga makita na to diha sa Biblia. Dili ang pagdawa sus ka plano nga gibutyag gyud sa Ginoo. Ang pagtugyan mao ang pagdawa sa paglihok sa kamot sa Father bisan unsa man kana. Was that close to the Visayan? This sermon is almost all English. Uban ninyo, maglusod ka sa matag bag-ong detalye nga ang Diyos mo pakita nimo kabayan sa imong kinabuhi. Matag bagong detalye sa kabubuton sa Diyos, maglusod ka, mag-decision, ako mo daw, dili, wala ko sure. Makanunayon, magsulay ka, mag-decision, kung magpadayon ka mo sunod sa Ginoo, di anini nga bagong nga area. I can tell you what the problem is. Ako makasulti nimo unsay imong problema. Ako makapasabot nimo sa rason wala kay kalinaw. Makanunayon maglusod ka, magduda basi magundang rako. Ako makasulti nimo sa rason. Kung maglusod ka sa matag bagong detalye sa kabubuton sa Dios para sa imong kinabuhi, wala gyud ka hingpit nga nagtugyan sa imong kinabuhi ngadto sa kamot sa magkukulon. You've surrendered little details. Nag-surrender ka gamay nga detail diri, pero wala gyud ka nagtugyan Ginoo, akong tibok kinabuhi imoa. Wa gyud na hitabo. Nagkupot pa ka kay nahadlok ka unsay buhaton niya kung ikaw magtugyan gayon. You don't trust him. You don't believe he knows what's best. You don't believe he loves you. Because if you did, you'd surrender. Kung nagatugyud ka, nga naigugma siya nimo, ug kabalo siya unsay maayo, ug nasa'y gahom sa pagtuman sa iyang plano, if you truly trusted him, you'd surrender. Ang problema, wala ta nagato, nga kabalo siya unsay maayo, nagato ta, kinahanglan gyapon siya sa atong tabang. And that's why you have no peace. O kanamang rason, wa kay kalinaw sa imong kinabuhi, wala pa ka nagtugyan sa tanan. True Christian surrender is not saying, God, I'm willing to do this one part of your plan. Surrender is saying, God, I surrender to your entire plan, even though I don't know what it is. Ang tinuod Kristohano nga pagtugyan, dili ang pagdawa sa uska gamay nga bahin sa plano sa Dios, human sa imong pagsusi niya, pag-investigar, paglantaw. Okay, nakasabot nako, ako mo daw niya, kana dili pagtugyan. Ang tinuod nga pagtugyan, maong pagsulti, Ginoo, ako mo tugyan sa tanan nato kanino. Bisan wala pa ko kabalo sa imong plano. Kaya nagsalig ko na mas dako imong kahibalo kaysa ako. Can I ask you a question? What are you afraid of? Unsa pa ang imong gikahadlokan? Ang Dios nga may hatag kanimo sa kinabuhi, wala ka nagato nga siya kabalo unsay saktong padulungan?
Pastor Mike, I'm scared. Nahadlo ko nga magtugyan sa tanan. Tungod dili ka, tinuod nga magsalig kaniya. Wala ka, tinuod nga nagsalig kaniya. Nagatugya kung ka nga ikaw ang nahibalo unsay mayo para sa imong kinabuhi. Ug ganahan ka nga ang Dios mananghid nimo kabayan sa matag bag-ong decision. And God doesn't work that way. So I want to ask, when are you going to surrender to the potter's hand? Unsa bahay mong plano? No. Dili ta mag-surrender nga to sa plano kay dili gyud ta makasabot niya na. Kung ang Diyos mo passport na to karon, unsa yung tibok plano sa umaabot, di na to kaya ka na. Kaya dito sa umaabot, ang grasya taga na to para sa panahon mo kumubot na ta. Pero dili siya mohatag na to sa grasya karon para sa mga problema sa umaabot. Busa, dili siya mosulti na to daan unsay mahitabo. I talked earlier, I said, and I understand when Jeremiah said, Ginoo, naglimbong ka na ko. I said, I understand that now. Because there's a day I said, God, ako pud, nagbati sa maniyana. You tricked me. Wala ka nagiyon ako kung unsa kalisod ang pagkapastor. Ang Diyos nag-smile, siyempre, kay sadyang nagtawag ko ni mo. Di ni mo kaya. Kaya ang Diyos mo hatag sa grasya para sa karon lang. Ang akong grasya karon dili pa igo para sa ugma. So mas mayo di ko makakaton unsa mahitabo hangtod moabot na. Tayo naay grasya, tayo moabot ug naay grasya. Pero uban ninyo, naglisod ka walay kalinaw because you don't believe that God has the best plan. So I'd just like to ask, unsa ba ang iyang sayo hangtod karon? Na ba? Makatudlo ba ka nga to sa situation din nagsunod gayud ka sa kabubuton sa Dios ug nagubat ang tanan nakitaan ba? No, kung nagsunod gyud ka okay man, ang tanan atong problema moabot diha sa panahon nga kita ang nagpili sa atong kaugalingong dalan. So if God's way has always worked before, why don't we trust Him today? Turn with me to Psalm 47, verse 1. Psalm 47, verse 1. Psalm 47, verse 1. Kunana, say amen? Oh, clap your hands, all ye people. Shout unto God with the voice of triumph. For the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth. He shall subdue the people under us and the nations under our feet. Bisaya. O ipakpak ang inyong mga kamot, kumong tanan nga katawhan. Singgit nga to sa Diyos, uban sa tingog sa pagdaog. Kaya ang Ginoo nga labing hataas, makalilisang, siya us kabantugan nga hari, ibabaw sa tibok nga yuta, iyang ipailalom ang katawhan kanato, o ang kanasuran ilalom sa atong mga tiil. Look at verse 4. He shall choose our inheritance for us. Siya mo pili sa atong panulundon alang kanato. Kamong mga batanon, nakasabot gyud sa pulong panulundon. Kana nga gipasa nga to kanimo gikan sa imong kinikanan. Namatay na imong mama ug papa bisan unsa ilaha mahimo na imo ha kanang imong panulundon. Siya ang Dios mo pili sa atong panulundon. Look at the next two words. Alang kanato. Ug pwede ta magsumpay kay wala ta kabalo unsay maayo. Why does God need to pick our
I forgot the English word, inheritance for us. Because we don't know what's best. Wala ta kabalo kung unsay maayo alang sa atong kinabuhi. Think with me for just a minute, okay? Hunong-huna ta. Kita, dili klarong makakita kung unsay nahitabo gahapon. Unsay mong gibuhat gahapon sa buntag sa 10:37. Wala ka kabalo. Kung teacher ka, I was teaching. Well, that's not fair. There's a schedule. Joe Mark could say, I was pumping gas. It's not fair. But we don't clearly remember what happened yesterday, let alone 5 years ago. Og sa kamatuoran, wala ta kabalo sa tanan nga nahitabo palibot kanato karon. We don't even know everything that's happening in the Pitan, let alone everything in the whole world. Mga churches dito sa US nga nagsuporta na to, mga tao nag-ampo para na to dito sa US, sa Africa, ug uban pa. We have no idea unsa nahitabo karon. Og sigurado wala ta kabalo unsa man ang mahitabo ugma. Yet our God knows the past, the present, and the future. Nahibalo siya sa tanan nga nahitabo sa miagi, sa tanan nga I don't know how to say that, nga nagapanghitabo karon, kana, di ba? Nagapanghitabo karon. And here's the thing. God knows the future better than we know the present. Mas klaro ang iyang pagsabot kabayan sa ugma kaysa imong pagsabot sa pagkakarod. So nga naman lagi, maglasod yun ta nga magsalig kaniya. Nga naman mahadlok ta nga musunod sa plano sa Diyos nga nahigugma kanato. Mao nga mihatag siya sa iyang kaugalingong anak alang kanato. Magsalig ta kaniya para sa atong kaluwasan ug magduda ta kaniya kabahin sa sudan unyang gabi. Amen. Can I ask you a simple question? Are you ready to surrender not to the potter's plan, but to the potter's hand? The potter doesn't have to explain what he's planning to do. The clay just has to be soft. Are you listening? Kung ganahan ta nga mo uswag diya sa kabubuton sa Diyos, dili ta kinahanglan makasabot sa plano sa atong magkakulon. Kinahanglan ta magpabili nga humok diha sa iyang kamot aron siya makatuman sa iyang plano. Do you know what I think? Uban ninyo nag-surrender kabayan sa daghang detalye sa kabubuton sa Diyos, pero wala pa ka nagtugyan sa imong kinabuhi ngadto sa kamot sa imong magkukulon. Oh, you're in the potter's hand, don't misunderstand me, but you're hard. God pushes and you push back. The potter puts that thumb in and it hurts. When the magtuyok-tuyok, the potter will put that thumb in to dig out a shape. Kung masakit, di ba? It only hurts when we fight back. Kung masakit ang paglihok niya, kanamo pakita sa kagahi sa akong kasing-kasing. So, na siya question. Kanusay ikaw magtugyan? Dili nga to sa mga detalye sa plano.
Kung sa ka magtugyan nga to sa kamot sa magkakulang. When are you gonna surrender all? Naikantahon sa atong songbook. Pangitaon na ako. Ang tanan itugyan ako nato ni Jesus Kristo. Kanang ka mahiblos ka matuuran, uban ninyo na makakya sa pagkanta ni Ana. Kinahanglan ka mag-adjust kamay. Ang uban itugyan ako. Watch, here's what we do. Kinatong buhaton. Ang uban itugyan ako. Apan dili man kini kay kini ang gugma nako. I can't get it to rhyme with E. That's hard. Di ko mo salig. I can't try. It doesn't rhyme. So no lang. I'll work on it. All right, give me time. Unsa gihawiran nimo? Unsa gitago nimo sa imong likod? Ang Pastor Magwali, ikaw mo ani diri mag-surrender sa tanan gawas niini. Why don't you decide tonight, you know what, Lord? I'm just gonna give you everything o kung mahagbong ang tanan sa akong kinabuhi, ikaw man ang basulon. I got news for you. Dali mahagbong. You can trust Him. We sing another song. I forget which song it is. It says something about kung kita mo salig kaniya, mukat-unta nga kasaligan siya. Pero dili ka mukat-un nga kasaligan siya, hangtod ikaw mo salig. So tonight, the message is simple. Why don't you come to an old-fashioned altar and say, God, I'm not surrendering just one area. I'm surrendering to the hand. Dili ko magtugyan nga to sa bahin sa plano. Magtugyan ko nga to sa imong kamot. You do what you want, and I'll stay soft. Every head bowed, every eye closed.